Ayaw. Lang lang. Lang lang. Ayaw. Suko na ron. Garam, suko na ron. Paakon gani ka na ron. Kasi ako'y may mong tanan eh. Umur ba na yun ang kukuha na? Lang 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 lang. Lang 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 lang. Uy na malagi spin. Oh. Kuya din. Unsa na ni mong tiyan mi? Magday lang naman ni mi. Di man dakuha. Libang man ka ang taon ni ron basig igmata na to. Daga na kayong tais ang ulanan. Sa una lang pwede mang busuga gahi ang tiyan. Uy. Tikito bang ikog ay. Pwede dakuha tiyan gagahi ang sakay sudan ni isda o ano. Kanon. Ganahan ka ni silang isda in taon. Ganina wa man to ni tarong pamahaw. Ani tarong pamahaw ganina kay ang sudan. Ano tayo sudan niya ganina ay? Murag hotdog ram siguro to. Asa tayo sudan niyo ganina mi? Mga isli pamahaw lagi Dehon din yung pakaw. Pero way tarong sudan. Langling lang lang. Pagkagabi nagtula man kong isda ron. Nagtula kong isda. Mo yung ipasudan nila. Gikumot sa kanon. Gibahugan. Aperte nakakaon. Nagilang isda. Ano ilang paborito? Pang-it. Ayan taong kong pang-it. Langling lang lang. Lang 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 lang. Langling lang lang. Lang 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 lang. Langling. Kusnoto na. Nagpion ti karon. Lang suko na. Lang lang. Suko na ron. Ay, basig imata nato ani din nanabay ng tais tong naong. Piti mambusuga. Nah, saron ungo naman karon. Nakan aris mikmik. Kan aris mikmik makoy. Binat naman karon kanis binat no kay paita dun yung iri nga di makapon magwara magabi ngitag bugno kalitol na ginyag bugno si kuan mikmik ug si makoy ila lang kalitog bugno hinungdan pwede lagi yung gawag naong ni pinat lagi baho kayo kay nanguwag sige lakaw pakapon na nanago nang gina sidyang na pakapon sa barangay o na pakapon. Mawaring may mga itlog nara kanunes ba tuyok-tuyok pero mao sad lagi gabitay ng tiyan tinang tambuka may trabaho kauntog raman nimik ang imong tiyan mik no gabitay na lang imong kay nalubong sa imong lawas gamay kay kag lang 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 ling lang ling dito ro kay ni rama ugayon nilang tiyan dili pa apamang lang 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 ling lang tulog na mikmik tulog na mikmik may nalanoy yate